What's up guys? Kumusta naman ang tanan? Right? Kamera? Acting! Ginagawa mo. Okay guys, na ako ipakita sa inyo nga talent. Talent ni nga dili basta-basta. Kita mo ani akong gigunitan. Punuan ni stampes. Musaka ko ani. Nga maguna ang tiil. What? Nakakita na ba buong anak? Ha? Kinsa may naka-experience nga ni? Ha? Mo ni akong talent nga dili basta-basta. Di ba? Unya na nako ni buhaton. Magpa-kuan sa ta. Pag-good vibes sa ta. Ha? Ha? Bantay mo ha? Kuan sa day ko ninyo. I-support sa ko ninyo be. Adto mo sa follow dayon comment section. Ha? Salamat daan mga guys. Kuan sa day kining mag-dance ako. Ha? What? Okay ra? Mag-dance ko. Oh, no. Ha? Pag sure ba kay budance ko? Unsay maayo? Sige. Everybody on vacation. Everybody. Tama na to. Kadali, ragot. Ayaw kalimtin ninyo ha. I-follow si Boy Kinutil. O ning vlogger diri sa Kapalong nga gwapo pero upaw. Bahalag upaw basta gwapo. Di ba? Sana all. Unya. Si tirada. Musakan ako. Nga maguna ang tiil. What? Sige. Sige. Oh, no. Sakan ako. Ay, ayaw na lang sa day. Sa next video na lang. Ha? Ha?